Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Mayong buntag may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Mayong Pasko. Ayaw ninyong kalinting akong kuwan ha. Akong mga pinutos diya ha. Dawat makusuman, bingka, palitaw. Basta ayaw lang ipadalas Palawan. Pasig next week pa mabuti. Ha? Katong nag-promise ako nga padala og kanding. Anto dron pabanggiha po kaabot. Gipalakaw gito gikan sa Gunoy ba. Ha? Nga pinagsaad sa ako may gala nga mag-ihaw na sila kuan, kabaw. Ko kano sa man ninyo hatod diri sa Davao nya kay taga Kumbal eh. Sus in taon. Mahal mong pliti dok. Nahurot ng kabaw. Ay patay. Mo lagi na may gala kana ganing kana bang kuan gyud diniyos gyud ang inyong kuan ang inyong paghatag. Lugay na magkalisod mo. Magkalisod mo padala kay tungod sa kalayo, kamahal. Sus, wa ko ka-expect nga madto day kag Davao Oriental mabot kag 700 sus in town Santa Cruz Digos. Kamahal ba kayo sa pamasahe? Grabe yun. So, maadang Pasko. Tsokolate na lang yung tao na ako. Ang unang wala gyud ko nag-absent from Muntaga may gala kay kanang usually gyud work ethics na siya may gala kada bang nasanay na gyud ko nga kung mao gyud na akong responsibilidad sa buntag himuon gyud ako na siya dili gyud na siya mo laktaw ba. Mangita man gyud ko paagi nga present gyud ko yun mo bitaw to nga sa elementary ko. Ha? Ang akong award kay best in attendance. Wala may mahatag akong mga teacher sa ako may gala kay di man ko ma-absent. Sayo pa kay sa eskwelahan. 6:30 pa lang naala rito. Alam man. Wala man ko kanang kuan ko kanang tusokon akong lubot kundi ko ato eskwelahan. Elementary pa ko hangtod na lang yung karon na tiguang na lang ko. Maulog ng hapon. Murag mo sunob sa akong utok ba nga nagi akong responsibilidad mo na siya nga kung makita ko ninyo sa clinic kung mao gyud na akong panahon maabot gyud ko gyud agad unless na ako i-operahan mao po na. So karon buntaga may gala importante kini ko isulti sa inyo kay mahurot gyud inyong kwarta gyud may gala. Kung inyo lang yung pasagdan ng doktor, horot ay. So kung gyud mo, careful gyud mo kayo mo complain sa doktor kay himuon na sa doktor ba. Himuon na sa doktor. Iya man ang iratsada ang laboratory mo para sure lang gyud nga okay atakis kasing-kasing, wa kay stroke, wa kay tumor. So himuon na niya tanan. Unya kay ubosipon na lang imong pang-give ko. Imong gi-complain. Maabot na dito sa ECG, echo, FBS, CREA, himuon, iratsala lagi tanang laboratory. Mauna nga. Gamay ninyong complain. Urot yun na yung kwarta. So, kung makonsulta gani mo, mag-memorize na mo mga gala. Pa mo, kabot pa mo, to pa mo sa balay, mag-memorize na mo kung sa inyo i-complain yun. Itansya ninyo ba at inyong gibati ba? O, binhod sa kamot. Daghan sa inyo ba, mag-complain o binhod sa kamot? Ya kung mawala na siya mga gala, ang doktor mapraning. Kaya magunaon na ba dayo nag-atakis kasing-kasing? O, pag tuapos to ang binhod, stroke po. Tingnan naman pangunauna sa doktor. Na siya nga mahurot inyong kwarta. Kaya ritsada na niya. Tanan, labaw, nag-ugi may examine sa mo. Mata-mata lang ka. Patay kang bata ka. Hurot yun na imong kwarta ba? Wapakapalit og tambal. Mabitaw ng kadaghanan sa inyo. Mo-complain nga. Wala pa may bawaan at sakit daw. Pero nahurot na kong kwarta.
May isa na ko kapasyente ni aging si Mana, may gala kay. Ang iyang kon ba? Opening pangutana, Dok. Sa ilaing doktor niya, dili ako ha. Dok, nagbinhod akong walang bukton patay. Usay yun ako na sa doktor. Wala man niya gi-qualify ba? Ayun ako ng istorya kung saan ang qualify. Pag-complain niya na, ang una sa kay nanapod sa edad, sa isinta na yung edad. So, ang gihimo sa doktor, gihimo tanan trop 1, mga patong mga examination sa laboratory tag 3,000 tag 5,000. Niabot pag yun sa dito sa to the echo, treadmill, basta lagi naggasto yun sa mga 30,000 may gala ba. Kahilap kung guys, kaya wala ba dyan sa budget, naghihimo matutanan. Nga di ay, pagkuhan di ay, ang iyang sakit ni Benod, iyang kamot kay nagsugod ang aray, kuan, riyuma, patay ka bata ka. Mao gina may gala nga. Careful yun mo sa inyong isulti. Kung sa may pasabot na kuan ng qualify may gala. Mag-complain mo sa doktor, may nga mga Benod ang kamot. Pero talag sarado. Wala-wala. Binhod ka ron. Pagkaugma na po. May binhod. Pero pag abos alas 8, alas 9, mawala rin akong binhod. Dili mo balang kang doktor. Di siya unang atakis kasing-kasing. Wala man may lain naon na gala. Magbinhod ang kamot. Madto ito sa papangig nimo. Masakit imong likod. Atakis kasing-kasing. Pero ang atakis kasing-kasing may gala. Continuous. Pasabot na ako bang pagsakit sa imong pagbinod sa imong kamot. Sakit ka imong dughan nga di ka kaginawas ka sakit. Mura lagi dunggab na imong kasing-kasing sa tungod sa kigugma. Patay ka. Patay ka. Mong balak na daan og gigugma ko ikaw. Ubos og ibabaw. Ikaw ang akong bathala. Hugas, ikaw bahala. Mo lagi na may kala ba? Ha? Pag dili ninyo i-qualify na inyong complaint, pag dili ninyo i-qualify sa doktor, grabe yun. Basta lagi ang abutan ninyo ba? Imbis nga wa mo nang ngutang na lang mo. Porta kay matinga pa na po ka. Maparaning man po mo nga di nga busing na kay atakis kasing-kasing noy. Patay. Ikaw po sa gibaw mga di man ka doktor. Mato na lang puga sa imong doktor Di ba? So mag-qualify gid mo may gala ba kay unless nga eksaminon jud ka sa doktor, may bawaan man niya ba? Tanawon niya mong kasing-kasing, blood pressure, pulse rate, tanawon na niya tanan ba? Iyang isumada na tanan. Kung, for example, atake gyud ka kasing-kasing, ang imong blood pressure, bagsak na siya ba? Mabot na siya 90, nga imbis sa imong normal 140. Mabot na siya 90. Nga imong pulse rate, mabot na siya 150, 160, 170. Nga na gina siya kapaspas. Kunya, maglisod ka ginawa ba? Nya continuous na siya, dili na siya mahuman. Wala gina siya ingong kaumanan ng ingong sakit sa dugan. Mo nang sakit kasing-kasing. Ang doktor, nag-istorya, nag-eskwela na siya na ba? So kung dili nimo itsaktuhon pag istorya na ba nga, ingana gyud siya, sa examination lang kung naa ba kay atake kasing-kasing o wala, trop 1 man ay tawag niya. Pag-examine ba? 3,000. Atay, sus. Purot yun dahil mo imong kwarta. Imbis kung imong dadala lang sa kalibo. Ay. Mag-complain ka din mo, i-qualify. Pila naka-adlaw na siya. Basta dili mo pamutanon. Kusulti lang mo nga. Paano may dok? Tugay naman kayo mga isa katuig naman Di po, medyo mo abra ang mata sa doktor. Nabre atakis kasing-kasing isa katuig na buhi pa ka. Ano naman?
Di ba? So, practical lang yun siya pag istorya na ko sa inyo dire karon kay maluoy ko ang iratsada ang laboratory niya pero normal ba. Ay, kapila na din ko anak niya. Nya, mahingaw na pong pasyente nga. Wala bang ko kadiri dok, opera ka. Bang, mapot lagi may gala. Di mabuta ka. Dili mabuta mo. Pwede o ka ng duha atong kamot. Duha atong lawas. Mao lagi. So, bitaw nang gihatag na ko sa inyo ang numero sa akong sekretary kay para makatawag mo ba. Anytime, kahit alangan, ito ako sa operating room niya. Matubag ko sa inyong text. Ay, patay. Di man pwede. So, ingan i-qualify ninyo ang inyong ibati. Nya dili mo mag tama bang namang gikinaiya sa Pinoy nga puro dosina. Isa ka dosina isa ka dosina ang complaint. Sus, gikan sa ulo, paingon sa tiil, sus. Kung sa gibuhat ninyo sa doktor, anak, wala mong diatog palingki. Day, tagpila na, day. Day, kanina, pila, day. Kato, day, pila to, day. Kana sa day. Mapraning ng tindayra ba? Magyapon ang doktor. Praning yun na siya kaya good. Kay, sige lang, tudlo dito. Basta pa may ano na. Sa may mo niya, CT scan ka. 18 mil. Patay kang bata ka. Wa na ihatag sa mga apo. Ibayad na las laboratory. Oh. Ang supposed to be, ang role sa doktor yun, siya ay mag-decipher kung unsay laboratory himo, unsay pila kalibo ng laboratory no? May bawaan ba na ninyo nga ang sa dugo pa lang ba abot o almost 2,000 ka laboratory exam inga na kadaghan kung ngayon dok magpa-general check-up ko dok sa pamahimuon sa doktor ikaw biya nag-click sana himuon na niya tan labag hamugira ka ay hinuunan niya talaga. Sa insights pa lang ba, kana ba mga naman tayo examination sa laboratory mahigala na mo-detect kung naa kay cancer sa imong lung, sa imong atay, sa imong tinai, cancer sa dugo, o sa brain, naman na siya mga examination Unya, dili lang na siya libo mahigala. Ay, uban 7,000, 10,000. Nya kay wala day ka na ba nya kay gusto man nimo magpa-general check-up. Madto ka sa doktor. Annual nimo no. Kanang annual physical examination kay nabala ka na kang anong di na kagwapo. So, ato ka sa doktor nimo. Dok, wala inong gigi-complain ani karon dok. Pero gusto lang ko mabalik tong ito akong sa una nga na ako'y diabetes, ako akong prostate, kanang taas man gud akong blood pressure, akong blood sugar, nagasaka-saka daw gamay, ingon nila sa una. So muna akong gusto may bawaan karon. Ayaw mo ingon anang dok pa-general check-up ko. Usa ka jeep. Imo ora go na dito sa talyer ba dito sa shop, repair shop. Imo di ba? Kambyuhan na tanan na imong makina, imong kambyuhan na tanan ba? Paggawa sa imong sakyanan, gwapo na kayo, murag bago, kaya naman. Ang kaha nga nagbilin nga dili ulang kambyuhi. Ana po na sa lawas, man na siya kanang mura man na siya og kanang munang regular thought sa doktor ba. Kay kung dili nimo siya plansa, dili mo siya idikahon pag istorya sa iya. Sayon kayo nang pag-ingon naman ni mga dok, magpa-general check-up ko. Sige. Allah.
Yan na ba'y posyento ang doktor sa laboratory? Patay kang bata ka. Ha? Eh, doble na imong gibayaran ang doktor ug ang laboratory. Wala man siguro kabalamuan ano. Kadaghanan sa setup sa mga laboratory, nana sila high up sa mga doktor. So, tagaan mi og mga 1%, 2% nga kada laboratory nga mong i-request. Kabalamuan na wala. So, sultihan ka mo ron. So, ang nahitabo, tanan nimong mayong kag general check-up, himuon na tanan ba? Tinuo na tanan. Dito pa lang sa mga blood chem may gala, himubutan nga na yung kag CEA. Tanaw no nga ba kay cancer sa colon. Tagaan ka kahimuan kapag alpha fetoprotein. 3,000. Tanaw na cancer sa imong atay. Nya wa ba jud kay gibati no. Tambok pagkas tag-iya sa bikiri. Lagi na. Kani mga ins and outs sa paghuna-una sa doktor. Kung dili ninyo gamiton pag eksakto, basta lagi labaw lagi yung panahon na karon nga pwede man dili eksamino nang. Mayong kag sakit nga akong kilid, dok, himo akong dili jud ka eksaminon. Tanan nimong dol sa kilid, mga kidney, mga ureter, mga matres, mga bukog sa likod, tanan himuon na niya. Di patay kang bata ka wa kay pamasko. Nahurot na. Sa tinuod may gala, kung specific lang yun kayo mo magstorya, malimit man ang doktor ana ba? May kang dok, iubo man ko pero pa magigibati sa akong ubora mo yun kang kalit lang ng katul akong tutunlan. Kung dili na siya mangutana, di po siya kabalo. Mayroon na siya nga pneumonia. Tikli mo. Kadaghan sources sa ubo. Gikan sa imong ilong. Gikan sa imong tutunlan. Gikan sa imong agianan sa hangin. Gikan sa imong baga. Daghang kayo. Nya kung dili ka niya eksaminon, wala pa na laboratory may gala. Kung dili niya eksaminon, di siya kabalo nga tuwa day sa ilong nimo. Makita man na sa doktor nga silipon nimo pag sige kag hutoy. Mutana man ko. Ano sa ba ka magsige hutoy nang? Kasi kanang paghigda gyud na ako sa gabi dok. Pag humana na, hutoy. Pagka abot anag mga alas 12, alauna, makamata ko kay muhutoy na pug ko. Pagkadlaw na pud muhutoy na pug ko. Ingon ko nga kana imong ubunoy ba? Kabalo mo tanang grilo. Mutanaw siguro na grilo na ang imong ubo ba? Kabalo na ko dahil asa ay source ana. Kay kung gikan pa na siyang baga, tibuok adlaw kubutoy. Mubutoy na siya, why undang na sigig ubo. Yan na po yung uban, maguna-una bang nga tibihon ka magubo? Wala na siya may galaw Saan na pa siguro kung maingon ka nga sigig ubo, tibihon. Saan na siya? Karon daghang kayong tibihon ba? Wala mo kay balo nga tibihon na pero tambok. Kung makabalo mao lagi na siya nga kung ako'y muhimo chest x-ray din kita. PPD na ko. Tuberculin test na ko ana. Kung mag-negative po siya, may taon akong source. Asa man ang iyang hutoy nga kon man sus. Pagpaminaw na ko sa iyang baga. Nahimutigaw nga. Pag ginawag law, wala tingog. Pero pag ibugan niya iyang hangin, mga rin,
ay, ay, ay. Pag ginahawag lang, waiting o paggawas, ay, ay. Ha? Di, kung may kabalo gid mo ana mga nga ng sitwasyon, kamo na rin tambal sa inyong sarili, oy. Pero wa man gud mo kay balugod. So, samo pag paminaw nimo ana, nga ana. Imo ba timing kung mawala ba? Kasabot mo? Ambot na ko masabtan mo po ninyo pero kapila na ko na makabantay nga gi bronchoscopy na, gi chest x-ray, gi unsa na lagi, bisag unsa na lagi himo, di makita nga naman na maglisod sa ginawa. Di pag ginawa na ako siya, my God. Ginoy, ginhawag ko ang lawom, dahi ito. Ginhawag lawom dahi. Na makadungdong kasi mga kagahapon nga ni ang gibalik ko sa kinabuhi. Ginhawag lawom. Pag ginawa niya ang lawom, wa kay matingog, wa kay madungog ba. Smooth kaayo gyud. Iyang tingog ang sulod sa angin. Paggawas ana mo ana man na siya. Paggawas way tingog. Kalit lag. Tapos kalit lag undang po. Unsa man to? Naigo sa dili ingon nato, patay kang bata ka. Di akong iisip ba nga naman gyud nabara diri sa tulay niya, di man makita gyud sa mga pulmonologist. Ipausab na ko siya siguro dugay pa ng paginawa. Ngayon naman ang pasyente nga kaapoy na dog. Sige lang good. Kaya importante ka ini. Sige na ko siya paginawa. Ay, bawaan yun ako na siya na ball valve obstruction sa iyang pagianan sa hangin. Kadungog ba na wala pa. na siya kuan ba kanang gabitay nga polyp sa iyang bronchus, no? Paggawas pasulod niya sa hangin, makakuan pa, makasulod. Pero paggawas niya sa hangin, ang katong murag bula musarado sa tibuok agianan sa hangin. Di katong wa na sanay, mayingon ng hubak man na, dili ang taon hubak. To kay wa ko man to'y sa una nga maayo kay nga thoracic surgeon rin sa Davao. Patalan ako sa akong mga classmates sa UST. Pag-abot dito may galap, wala gipalingkod ang pasyente sa admitting. Diretso sa operating room. Unya, pera. Pagkahuman nila opera, nabi na nakita nga kanang murag polyp ng gabitay ba. Nga pila na siya katuig, sugad siguro siya ng edad o 15. Hantod na lang siya naabot o 20 mo siguro itong dalaga. 20, 25. Hantod na lang naabot o siya 25 ba. Hubak yun for mapainom mo ng sambutamol. Pagkahuman nila opera, nakuha to nila itong murang polyp ng gabitay sa iyang pagyanan sa hangin. Naingon na sila nga, ipangtanan nila ang pasyente nga, taga saan ka man talaga miss? Taga Davao City. Sino nakadiscover nito nga meron kang polyp sa bronchus? Pulmonologist? Hindi po sir. Sino nakadiscover nito? Kaklase niyo sir, si Dr. Kagapi. Gitawagan ko sa akong classmate, may gala. Believe ako sa iyo, paret. Wag yung ka mo gamit o hindi ka gumamit ng fiber optic kay na may instrumento may gala nga para sa baga. Gamay kay na sa ikong kadako lang gamay palagi kay sa ballpen. Ito yung gamaya gano'n isuksok dito sa agyanan sa imong hangin. Di man po pwede dako kay di man kakaginawa. So gamay kay na siya. Ilang silip sus kita gyud nila. Kay dili man makuha sa fiber optic. Gamay lagi kayo.
Di po nila pwede putlon kay basing manaog dito sa ilalom, barado na tanan mo collapse ang lungs. Abre ka yung baga. Motong isa to siya ka example sa akong mga pasyente ba nga na-discover lang ako sa physical examination nila. Dili sa kanang mga laboratory. Ko mo bitaw na nangutan mo sa ako nga namang tipid man ka kaya og laboratory dok. Di man ka mag-iratsala nimo ng laboratory sa unsa ra himuon. Ay ingon man ko day. Pobre man gud ko kay sa una day. Kung ingana akong kinaiya, dato siguro ang imong doktor. Kay magtuwa man gahuna-una sa gasto. Awin taon man gala pag sulod ninyo sa clinic. Ako na gyud naisip nga tipid kana lang yung kinahanglan gyud. Kay kung ihurot na ko ng mga laboratory ang sayang tabo. Sa may bae din yung kung opera ko patay kang bata ka. Ha? Magi na akong kinaya may gala since 1980. Wala di ko nang kambyoan ng eksaminon ta jud kapag maayo, kay tao na ako na imong problema. Para gamay ra kang himuong laboratory para saan ang appendicitis may gala. Sa una asa man ko ninyo madungog nga mag-request o mga ultrasound, mga CT scan o unsa pa ba? Wala na ay. Ang akong pag isamin taka 90% sigurado na ko nga appendicitis na imong kuan ba? Sakit sa tiyan. 90% ha? Wala ako nagkuan na. Way laboratory na siya. Walay unsa pa ba ultrasound, CT scan ay wala eh. Ang ginahimo na ko 1980s may gala kay wala pa may ultrasound po o CT scan. Ba, complete blood count CBC. May nguna grabe no. Kasi noon may gala pura buyag, ha? Wala man di ko nagkamali ng appendicitis. Appendicitis gyud pag abri. Di sa una makauli biya ang pasyente nga 1980s ha. Sa una makauli ang pasyente nga 15,000 ang gasto sa ospital. Giperahan na ha. Oh, yun, sa una ko lang gasolina. Tagpila raman po. Ha? Isa ka sa akong bugas, 150. Oh, di. Ang bayad sa doktor, ha? 500 pesos. Wala, may dato ng doktor sa una. Tinod ha? Wala yung dato sa una. Mabitaw itong na doktor na ko, ningon akong papa nga, ay mali gina imong isudlan doon. Kay di yun ka madato na kay kadaghanan sa doktor sa una diri sa Davao ba. Luoy. Magbisikleta lang. Bitaw, may gala kung wa mo gyud mo ka-realize. Ha? Ingana biya mi ka pobre sa una mga doktor. Pero karon ay stilan. Ha? Sir, cover sa ko sir kay magbakasyon ko sa London, patay. Ingana na kadaton mga doktor ba. Pero sa kagapi pobre lang gyapon. Nalipay man ko sa akong kanang pagkuhan sa pasyente may gala kay kung malangit ko, maingon man ko sa inyo nga salamat sa inyong mga sa tawagan mga prayers. Kaya na pa yun yung daghana o kuhaan, ampo para sa ako. Kay maingon mo to akong kumpare nga nigawas pagkapare nga maingon na siya, Dok, pag masubraan ra ba kag pangadi sa mga tao, Dok, pag human sa langit, impyerno na mo daw. Patay kang bata ka. Impyerno na po di ay so ayaw mo pasabra ayaw ninyo pasabra pangadi ha. Si Dr. Kagapi, mayong Pasko si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kahanginan. Ang among numero diri sa kanang text gani inyo may gala kay 0966. Di yun mo ka limutan ang numero ha kay 0966 o Siaro. Makalimot pa mo ana 0966
400 or 400 5595 0966 400 5596. Okay? Ang tawag, i-text na ninyo. Basta di man na muna siya i-kuan, dili na muna siya tanggalon sa among kuan, sa among cellphone. Kay amo gyud siyang taga panahon nga mabasag yun na mo siya may gala kay sa uban. Daghang ra ba mga importanteng pangutana inyong ipadala? Nya ang pinaka-importante gyud nga numero gyud may gala ang sa akong sekretary kadi gyud ko gusto anang mamuti inyong kalimutan maghulat sa ako ba. Tuwaday ko sa kuan sa operating room. Ha? Asa naman to doktor nag-igat-igat alas 11 naman wa pa man gyapon si sa clinic. Kay dili man matawag una sa sekretary. Tawag yun mo sa sekretary may gala kay para dili mo magulat-ulat ba. Time, kwarta, daw si mus panahon sa clinic sige gulat. Di na maayo. So pag moingon gani ang sekretary nga nag-opera ra ba ng ano. Pwede mo punta pwede duha ka buklawas na to, di ba? So sunod na mo, schedule mo nga. Kano sa maday mo abot, kano sa maday mag-clinic doktor. Basig, sa Lunes na siguro na. Ano ba? Para makabalo mo. Kung lagyo mo kayo, so luoy kayo mo mo, puyo pag yun sa hotel. Pagka. So, ang numero sa Secretary Maygala is 0995 221 8007 0995 221 8007. Text lang mo, ayaw lang tawag kay tungkol sa kadaghan ng tubangon sa mga pasyente. Wala na siya time ng tubag. Laban na yun, opera ko sa clinic. Wala siya, di niya matubag yun. Siya lagi, magsigilag tingog, sigig tingog ang cellphone. Di ba may kadumog? Di ba may katubag? May pa inyong i-text kay matubag yun na niya. So, matubag sa tag mga text mga textmate 0997 850 2034 40 edad always me maminaw sa imo diri sa Lubo Zone 2 Santa Cruz Davao del Sur mo bitaw na nga imbis nga mo ingon ko mga magkuan mamalikas ko may gala ingon na ko Santa Cruz Digos Dok, apila po ni hagunoy, Dok. Apila po ni padada, Dok. Ingon ba sila nga dili, isa man akong pamalika sana kay magabaan ta. So, mo lagi na may gala nga magkuan gani kanang mamalikas gani ka madungog niyong Santa Cruz Digos. Kuna isa na siya sa akong mga pamalikas para mulikay li sa mga kuan ba makasala ta. Ayayay. Ang pangutana ni Manong ni Manang 1 week kaduha ra ko magbawas kung hapit na sa akong mens magsigi pod og bawas. Merry Christmas, Doc, and advance Happy New Year. Oh, Happy Christmas gift o advance Happy New Year. Ingani ni siya day. Magsugod na sa imong araw po tayo mag-istorya ng panahon sa gira. Nagsugod pa na sa gamay pa ka ba? Kung mangutana ka sa imong mama nga, Ma, regular ba dyan ko malibang sa atong baby pa ko? Ngayon ganyan siya nga, malibang po ka sa una, tag-abot man po kung isa simana, pero paglibang ni mo, ang imong ikalibang o mag kung tae sa kabaw. Ana kay symptom day. So manawag ang tawag anang sakit hair sprung. Wala siya ugat sa imong tinae nga dako ba. Large intestine. So ingana gina siya pag-abot nimo sa nagkatigulong na lang ka, ingana na ka malibang. Pero dili na siya ma-confirm kung wala ka nakita sa doktor sa atong baby ka pa. Karon kung gusto nimo may bawaan nga unsa day ni?
Nga naman nga tag-isa naman ko bawas kung dili na ko mens. Nya kung mag-mens ko, daghan kay ko. Sige lang hinong kong bawas-bawas. Kaya kabalo ko kung sana siya may gala. Kabalo ko anak kung sana imong gibati. Pero ma-confirm lang yun siya sa colonoscopy. Kay diha naman yung kita kung nabag gubara o nabay mga nanubo ang gikan sa matres, mga endometriosis, may tawag ana. So, sa colonoscopy ra gyud siya makita day. So, pag colonoscopy ka karon, unya ayaw lang ron kay nagbakasyon ka daghan doktor. Ako ra way bakasyon may gala. So, next year, dito, pa-examine, colonoscopy lang ka, para sure lang yun nga, why nanubo diha kay related na sa imong regla, di pasabot anang sa imong kana siya, mga mattress, related na imong pagkalibang. 0975-827-4025. Follow-up text go. Male 63, Maguindanao. Kining gibati kung masakit sa ulo, apil ang wala dalunggan. Unsay maayo aning MRI or CT scan do? Ako gyud dako kay kog diferensya ng ibaw-an anang diferensya MRI o CT scan. Ang CT scan unod, ang MRI bukog. Mo na ako natunan sa pagsugod gyud anang MRI CT scan. Kaya wa pa may sa una 1983, 84 wa pa may ngana. Nanggawas naman na siya mga 90s na. So sige ko basa na ko ana. Muna kalainan nilang duha. Kung unod imong gusto tanawon, CT scan. Pero kung bukog imong tanawon, MRI. Ambot lang karon kay bisag kinsa man nilang gustong himuon. So, kung ano imong problema, urag naman gyud sa imong naman gyud sa imong brain, CT scan. 0948-225-2165. Akong anak, 28 anyos, babae, iyang sugar 14.29, Crea 298, giristataan o metformin 3 times a day o gi-insulin na siya do. Please advise, maminaw ko do, pastila na yun. Usahay lagi ba? Di ko kasabot aning tambal ng panghatag sa ubang doktor. Overdose biya ni. Sa metformin ha? Overdose na siya. Supposed to be, dili ka maging hatag, labaw na yung nag-insulin ka. Kay, manluod naman ang pancreas may gala, di na mahimong mag-insulin. Ando na, dependent na siya kayo. Ni bata pa kayo siya, 28 years old pa lang. So, ang importante yan magpakonsulta mo ka ng specialista, diabetologist, para makahatag siyang bio-advice. Okay? 0930-588-8757. Lalaki, Tagum, 54. Okay ra ba magkaon og ahos kada adlaw? Tambal man daw na sa high blood. Ayaw to ana dong. Kay kung tinuod pa na siya, sagulang na gud ninyo og kanang kamatis, sibuyas, para maglawoy na imong utok. Ang imong tiyan. Kay kaning ilang mga ginasulti nga ni wala biya ni siya basis yun. Kay ang tinuod nga pathology, ang tinuod nga problema sa high blood, wala man ang tao na galutaw sa dugo ninyo doy. Dili man na siya tungod kay kung ano inyong mga dugo. Dili man. Ang agianan, ang tubo sa inyong dugo, mo na problema niya. Kanya kay wala may makapiktuan na doy. Kung nakadikit ng kolesterol dito, maski pag isa-kasakong atorvastatin ba di naghihapon sa mong bubo. Bitaw. So, magdangin na ninyo kanang luyang ahos kada adlaw. Kaya nga naman, pamilya na siya kanang murag masunog niya ang
Atay ba? Sunugon niya ang atay. Kay ahos god. Ano na lang yung ahos, no? Unsa man jud ang hinungdan og sigig ngulngul ang tangkugo, ay daghan kayo roy. Sa imong edad 54, naay posibilidad nga taas sa imong unlan lang. Ha? Naay posibilidad nga na kuha na siya na kay whiplash injury. Unsay pasabot ana? Nikalit lag hunong ang imong gisakyan. Di mura kag na urag latigo na imong kuan, imong ulo. Makadakuan biya siya, maka-fracture na siya diri sa mga bukog sa imong likod. Daghan rason. Daghan jud kayo. So dili na siya pwede nga imong yano-yanuhon para sure lang yun. Ha? Tanawon yun na siya sa doktor. Unya, ipa-examine. Sa tawag ani. Sigurado jud ko na mag-MRI na siya para makita niya kung unsay problema sa bukog nimo. Kung walay rason nga anong gaingana na siya, basig na kay laing gibati nga di mo masulti lang. 0910-114-6947 na kambrasan kog iring sa bukton. 3 jud kabuok ang agi sa iyang kinambrasan. Unya nagdugo. Posible ba nga na ay rabies? Yes. Ingani ni siya day. Pag masamad ang imong panit, musulod ang rabies. Nya mayngon mo kukuman dudok, di man to pinaakan. Unsa man day ginahimo sa iring sa iyang lawas kung kuan. Murag siya baligo. Iya man ang dilaan at tanan iyang lawas kay wa man kaligo ang iring. Ha? Kita ba day mo iring liguan? Ha? So, naala si rabies yun. Naala mo 5 to 7 days nga magpa-injection ng anti-rabies. Kay after ana, ang posibilidad nga mo rabies ka, taas kayo day. Kay mo, one reason nga naman nga daghang kayo nga matay sa rabies sa una. Maulahi lang. Kaya wa may tambal. Ang kinahanglan, katambak. Itong bakuna. Pwede ba ko magpa-inject o anti-rabies kay kadtong October 12 gioperahan mang good ko og kidney murag pingpong kadako ang nakuha nga tumor 3.92 cm renal cell carcinoma. Walay problema ni siya day kay ang dili man para sa bakuna sa COVID nga ang anti-rabies mahigala gisadihan na siya for 10 years. Nagsugod pa na siya study atong 1950s. Ha? Muna Zagreb study. Yugoslav ang nagsugod nila. Muna gikan sa una 21 injections, nahimong 14, nahimong 7, karon tulo ka adlaw na lang. Nya ni nagyud siya injection iduot dito sa imong unod. Dili na. Sa panit lang ba? Muna siyang Thailand study. It took 10 years para mahimo nila ang anti-rabies nga period. So, ingani ni siya may gala. Ang bakuna nga tininuod, ang bakuna nga tininuod, gistadihan for 10 years. Niya ang COVID-19 vaccination gigihimo og 5 months. Ay, Santa Cruz, Digos. Okay lang ba magpa-inject? Walay problema nung kay unang ba ni wa may nakabutang Bisaya ako ba babae, lalaki o bayot ba? Okay lang ba magpa-inject November 12? Uy, dugay na kaya na. December na gud taron. 19. Wala na. Kung natoy rabies gid ang iring, kung naagid to siya, ipirma ng mati. 0930-981-2687. Maayong buntag, Dok. Akong tingog, paggaw man. Unsa ni pagtambal. Si Samura ni taga Di Oro. In taon ay, ang pinakadakong problema ani kay
tanaw man na imong tutunlan ganung pagaw ka basig na ay pulip sa imong vocal cords ba. Muna siya ang pinakadako problema kadaghanan gyud nga kanang maabot ng mga unsa diha nga sige kuan sige dili magkambyo ang kuan ba iyang pagaw permi di mawala ayay nanay pulip dito sa iyang vocal cords ba. Ha? Ipatanaw sa ENT para tanawon kung di ba siya cancer o dili. About sa rabies, pila di ay ka-days dapat magpa-injection? 5 to 7 days lang. Mulaktaw ng kaab ng 7 days, ang risk na magka-rabies ka, maabot og 10 to 14 days, pero ulahin na. Kung nag-rabies, ulahin na kayo. So, ang ideal time is 5 to 7 days. And, ang duha man to kaklaseng ang injection, di ba? Kadumdum mo sa akong isulti last week. Ang isa, vaccine. Bakuna lang. So, it will musugod siya o 30 days later pa. Ang immediate, itong human, rabies, immune, globulin, muna siya immediate ang effect na. Pag-inject na karon, protektado na ka sa rabies. Tawagan eh. Di na ka mag-rabies ba? 0921-208-6425 51 lalaki. Ihi do sintomas ba ni sa diabetes or prostate unsa buhaton? Examine ihi. Ultrasound sa prostate. Kaya ang pagdako sa prostate may gala. Dili na sa edad nakakita na kog dako nga prostate. 45 years old. Na. In town. Ako pong apo diri sa tubang na ako sige gubo. 0955 451 5744. Nasugod na si Manoy. Na-irritate bago niya akong tutundan kung si istorya. 54 lalaki. Sige kog allergy. Tibuok lawas do. Unsay tambal ani. Ingani dong. Ang allergy is simptomas lang. Kung nakisakit nga lain. Sa tinuod ang allergy is symptom lang. Simptomas sa mga sakit. Sa mga sakit na tinuod dito sa sulod sa lawas. Okay. So sa may buhaton na do. Ay, walay lain. Konsulta sa doktor. Di man guna siya dili man guna siya makita may gala. Kung dili na halughugon imong lawas. Abi ba ninyo kanang allergy, pangatol. Ordinary na siya. Kuan na siya kadaghanan. Simptomas na itabo dito sa imong atay, kidney, tinai, baga, mga imong lymphatic system. So daghan lagi kayo. Kung i-discuss na ako dili sa radyo, masing maabot pa sunod tuig. Di mo man. 09. So patanaw Dr. Dom. 0955-980-5994 54 lalaki tagong. Okay ra imnon ang Centrum Silver Advance. Gireseta man ni sa ako wala ko ginisultian para sa asa ang Iperason tablet ay watay mahimo kay depende sa paggamit sa ang tepaha akong balikon. Kadaghanan tambal mahigala. Isa ra kabuk ang indication sa una sa beginning para sa anang butang na to aspirin. Sa tinuod sa pagdiscover sa aspirin mahigala para ra gyud na siya sa kalintura. Pagkadugayan na himo ng para sa sakit.
Pagdugay nahimo ng panglabnaw sa dugo. Pagkahuman nahimo ng prevention sa atake kasing-kasing ug stroke. Kabalo mo nga ang aspirin doon daghan na kay gamit. Malibog na mo. Di lang na ako istorya diri kay basin niya. Bisag kung saon na ninyo ng aspirin. So, pangutana gid sa imong doktor dong. Nganong giresetahan ka niyang eperison? Ako di po ko kaputubag ana kay mo ko kabaloon sa imong sakit. 0930-568-8755-57. Tagom lalaki 54. Puro lagi ni 54 years old. Dok, sakit akong kilid sa dughan. Sa duol sa ilok. Sa walang na side ug akong diduot. Unsa ni Dok? Ang kay arthritis sa imong mga gusok. So, kanang mga sakit yan, kanang inyong gibati nga mga sakit. Magig-contest na akong apo diri sa akong tubang mga gara. Magig-contest. Mo lagi ni. Kay ang gabantayan ito man dito, sorry. ang kaninyong gibati mga simptomas mga gara. Track sa rin noon ay magkasulod diri sa akong music room. Pero, ito man yung sa mukha ng batao Pero makalingaw. So, ang mga sintomas sa sakit na yun, abi ninyo kung ordinaryo ra gani, prasa nang magsiging ng tingog kong dalunggan do. Ayay. Kung kabalo lang mugunsa na siya, deep, lawom kay na siyang sugod na ba? Long kayo. Maabot na sa ang istorya kung ako pa istorya ho. Maabot na dito sa imong kon ba? Sa imong pagkatao, patay ka bata ka. Kung saan naman alok, alagi. Mo biyan na mong eskwelahan. Usay maayong, usay atubak, saan na ito pag decipher ba? Usay yung sakit na mo. Kaya maabot man ta sa panahon nga, di na matambalan dok. Ay, patay ka, bata ka. Way tambal. Daghan po mga sakit na igala nga wala may way tambal. Daghan yun pag yun. Abi ninyo. Matambalan na matanan? Lai. Daghan oy. 0945-477-4509. Panabo, 70-year-old. Ang akong agtang. Nag-ituman. Pero wala ko gibait. Sa gibait. Ibati siguro ni. Unsa man ni Dok? Daghanang panani. ang itom sa agtang trait na siya sa isa ka tribe sa Bohol. Magtingog yun, mag-itom yun na inyong atubang. Agtang. Dali lang ha. Ang tambal sa ubo, init na tubig. Ay, wala ang salbutamol. Ang pag-itumpot sa diri sa agtang manong napuntay tribe sa asa ba ni mga bago-ubo gani mag-itumay lang diri nya pag-biopsy ni mana wala lang so trait na siya sa isa ka tribo nato pero patanaw lang mo ng doktor noy akong resulta sa prostate 3.5 okay pa ba depende na sa imong gibati noy kung wala kay gibati nga sige lisod mangihi awat ay problema dili na sa tungod kay muna ang size sa imong ultrasound di na maunoy simptomas ang base nurot
korda naman ta. Sa kaubo na ko may gara. So, ingani. Last mensahe na ko diri sa 2022 may gala. Ayaw ninyo kalimti nga maghimo yun ninyo historya sa inyong sakit bago mo adto og doktor. Sabotation mo, ha? Inyo na siyang iratsa, isaktog yun ang quality sa inyong mga sakit. Sakit ang akong kuto-kuto. Musakit na siya, labaw nagawak ang kwarta. Oo. Adi, sakspan. Ha? Sakit akong kuto-kuto do. Kunya, pagpangutot na ako, mawala ang sakit sa kuto-kuto. Ay. Dok, sakit akong kuto-kuto, Dok. Pag abot sa akong pensyon, mawala ako sakit sa kuto-kuto. Ha? Mo lagi na. So inyo na siyang ayuhon ninyo pag qualify nganong sakit man na siya. Ang una ana kano sa nagsugod? Kada adlaw ba? Normal ba imong paglibang? Normal imong pag-ihi? Wala ba kay gibati lain? Oh, dagang kay na pangutana ba? Ha? Mabot ko ana mga 15 minutos bago ko maingon nga agoy no eh. Examino tayo ka no eh. Kaya basig na ako magunitan di naagid eh. Kapila na ko ana may gala nga paggunit na ko sa tiyan. Naay ga pulso sa iyang duol sa iyang kuan ba? Sa iyang puso na ga pulso. Bag. Sus. Abdominal aneurysm de. Kung gihilot pa to, patay, di kaabot sa ospital. Mahal gini. Munay atong sitwasyon diri sa kalibutan may gala. Kita tanan, nagdoktor, nag-lawyer, nag-engineer, nag-unsa baga teacher, tanan. Kay para mag-specialize ta kay tungod sa kadaghan sa knowledge nga atong tigumon, atong i-absorb, wala na kay panahon kaon pa. Wala nag-specialize. Kami mga doktor dili sa inyong lawas. Ang doktor pa kayo daghang klase na. Iye ka sa tumoy sa buhok. Paingong sa tumoy sa imong buhok. Merry Christmas sa inyo tanan.